Bro, kinsa ba ang Diyos nga dapat natong simbahon? Ako, si Diyos, ang Nga- simbaho sa mga tanan. Nganong i-Diyos man ka? Ako ang Diyos gumikan kay sa nakasulat gyud diha sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23-24 ang Diyos nga amahan nga kamatuoran na espiritu. Ako na man ko espiritu. Ikaw na. Ako na. Ikaw ang Diyos. Ako na man ko espiritu. So ikaw ang nagbuhat aning kalibutan. O ako nagbuhat sa tanan kay mabasa na sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 6 nga nag-ingon dito, may usa lamang ka Dios amahan sa tanang tao nga mao ang labaw sa tanan, nagbuhat pinagis tanan ug anas tanan. Ikaw ang nagbuhat. Ako nagbuhat. So kaning akong kinabuhi ikaw ang naghatag ani. O ako naghatag niya na. So ang unsay literal nimo nga pangalan, bro? Adi na ta mag-isgot pa kung Pangalan? mag-isgot ta sa pangalan sa physical di na kinahanglan kay kung mangutana ka sa basihan sa patakaran langit nun, kinahanglan magamit ka Ikaw- sa langit nun nga patakaran Ah. nga ako ang akong nga Diyos. So ikaw jud ang Diyos. Ako ang Diyos. Ikaw ang nagbuhat niya. Ikaw nagtanan. Ako. Ako yung nagbuhat sa tanan. Giingon nato nako sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 6 nga ako yung nagbuhat sa tanan. So ikaw po tong kwan katong nagsulti ni kwan katong sila Abraham o Moises. Ikaw to. Gyapon to. Unsa to ilang unsa ganito imong gisulti ni Abraham ug Moises? Giingon dito sa ni sulti nga to ni Mrs. nga tuhoy ko, simbaha ko, o alagari ko, dawata ko, ug tumana ang tanan ko nga sugot. So Una ang akong gisulti. So ipaila-ila sa usa, bro, kay aron humana ni atong video, paila-ila sa nila kung unsa ka. Oh. Para sa tanan nga mabinuhas sa kalibutan, ako ang Diyos nga naglawas mo ng kamaturan. Kaya ang Juan kapitulo 4 bersikulo 23-24 tataw kayo nga ningon diha taliabo ang panahon ug karon ani ana nga ang matuod nga magsimba samahan diha sa espiritu kamaturan. Kini sila ang gusto samahan nga may magsimba kaniya. Kaya ang Dios espiritu katong musimba kaniya kinahanglan magsimba diha sa espiritu kamaturan. Ako gud ang kamaturan nga Dios gumikan kay espiritu man ko, namang espiritu kani nga sulti ug mipuyo ug lawas. Okay. Oh, muna nga ako gid ang Dios nga kamaturan. Katong ilang Dios nga wa pa ninyo makit wa say mabasa nga mao'y kamaturan, mao to siya ang Dios ninyo kalibutan. Sige, bro, dagang salamat. Salamat.